Nagbilin sab og grabing kadaot sa infrastruktura ang pagigo sa magnitude 7.8 nga linog kagahapon sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Atong sayron ang sitwasyon sa Jazz sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara mga balay, propiedad o government buildings ang nangaguba human sa nahitabo nga kusog nga pagtayog nga miigo din hisab sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental. Usa sa mga hagit nila karon ang pagsulod sa pipila ka mga barangay tungod sa nagkakahitabo nga mga landslide sa maong mga lugar. Perting Chabaw sa maestrang si Sandy Joy de los Santos, human lagmit siyang matabunan sa pagdahili sa yuta gikan sa bukid padulong sa highway sa Don Marcelino, Davao Occidental ato sa pagtayog sa magnitude 7.8 nga linog Lunas sa buntag. Padulong unta siya mo duty diyang naabtan og linog sa dalan. Natumba na matud pa ang iyang motor. Busa ni kamang na siya duol sa pangpang. Lord, thank you. Napatungan na matud pa siya sa duha ka landslide. Luwas siya og nakahiagom og mga bunog sa pipila ka partes sa lawas. Dihang gisubay sa GMA Regional TV 1 Mindanao ang dalan sa Don Marcelino. Tataw ang pipila ka mga dalan nga giagian og pagdahili sa yuta gikan sa bukid. Hinoon, napadapli na ang mga debris sa pipila ka area. Apan padayon pa ang clearing operations. Gigamitan na og heavy equipment sa kabaga sa midahiling yuta. Mga kapuso, padulungay na unta ta sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Apan natanggong kita dinhi sa Sitio Kawayan, Barangay Kyobog sa Don Marcelino. Gusto makita dinhi kini nga parte sa bukid ni dahili padulong na sa dalan. Busa natanggong kita sang nagapahigayon pa karon ang clearing operations sa mga otoridad. Sumala panhitabo kini atol sa pagtayog sa kusog nga linog kaghapon sa buntag. Ang residenteng si Woody, pila lang katikang ang gilayon sa ilang balay sa midahili nga partes sa bukid. Yan natingala ko na ako sa kong balay, kalit panang ang balay kay nauyog. Pagtanaw na ako sa akong atbang, kanang yuta midahili na mao nang sulod ko sa balay, ikuha na kong ako naniguro gid ko nga bahala lang matabunan ang balay basta kay ang akong apo safety. Nagkaguliyang na ang mga ginikanan pasulod ug mga estudyante pagawas sa gate sa Calbay National High School sa lungsod sa Jose Abad Santos. Daw nahimong gabo na ang kabaga sa abog nga milukop sa palibot dihang giuyog ang school building sa eskwelahan. Ang mga magtutudlo ang ulahing ibakwit pagawas sa eskwelahan. Hinahinay lang. Ayaw sa building, please. Sige na. Proceed na. Sa karon, palisuray pa nga makalusot padulong sa maong lugar. Sa barangay Butulan, duha ka mga individual ang nakahiagom og mga samad sa lawas. Human matud pa, madatugan sa nahugno nila nga balay. Sanglit dili pa maagian ang dalan. Gisakay sila sa motorbangka ug sa dagat iagi aron mahatod sa District Hospital. Hinoon, dihang gisubay sa Tomas Las Chica District Hospital na discharge na sila. Sa mismong sentro sa Jose Abad Santos, gikordon una ang ilang munisipyo. Sa mga tent una nagaopisina ang mga ahensya sa LGU. Sa barangay Magulibas, naguba ang ilang barangay hall. Wala sab misaler ang kalikon sa bakal sa ilang bag-ulang gi-repair nga covered court dihang mihalok na sa ground ang atop. Usa sa mga pinakagrabe nga naapektuhan sa linog dinhi sa Jose Abad Santos, Davao Occidental ang barangay Magulibas ug kana ang itsura karon sa akong likod mao kana ang ilang barangay hall no nangatagak na ng structure sa taas nga bahin dagkong bitaksab ang makita. Atubangan ni ana kini ang ilahang covered court kaning gym sa barangay no. Makita nato nga gipadapa sab kini sa linog. Wala misaler ang kalig-on sa bakal human mitay-ug ang kusog nga linog. Ang kaning gym na mo, kanang naghinay-hinay na siya mo pagkatumba niya. Pero niuna jud ang anang barangay hall sa taas niya. Mo na siya na. Tao diha.
Wala, sir. Kay sayo pa man sa buntag. Pero wala po tao sa Wala pa po. Pasalamat lang po sa Ginoo nga wala gyud tao pa. karon sa inyo ba? Ay, napagyapon sir kay napa may kuan, uyog-uyog pa man gyud. Gabalik-balik ang linog. Doon na say nakitang danyos ug liki sa katapan nga health center ug multipurpose hall. Doon na say parte sa konkretong dalan nga miukang na. Doon muna kami sa dati naming building sa dati naming barangay hall na doon, kung saan kami nag-session, doon muna kami pansamantala. Ngayon lang siya, dito lang kami nag-meeting ng mga kasama ng mga kagawad ko. Kasi parang di po namin makita yung sitwasyon siya, parang ma-emosyon po tayo sa ating nagiba ng aming barangay. Ang balay sa pamilyang Bacolod, nawagtang na ang pader. Nagbitay na ang balay sa Pangpang. Dili na sir kay delikado na kay nga area dire mangita na gyud itong area ug asa may makakuan og area makakita. Sa linog sir, sa yung bakit karon nga napay mga after sa Kuan sir tanang trauma gyud sir. Tanan gyud mi pati mga anak nako mo linog lagamay kanang kuratan dayon mo aksyon din sila hilak. Kulbaan gyud sila sir. Ninawagan ng LGU just sa DPWH ug ubang LGUs nga tabangan sila sa road clearing operations sa mga dalan nga dili pa maagian tungod na babagan sa midahili nga yuta sama sa barangay Tabayon, Malalan, Tanuman, Nuing, Butulan, Sugal, Patulang, Kitayo, Balangonan ug Kayaponga. Sara, karong hapon lang gikumpirma kanato ni Jose Abad Santos Mayor Jason John Joyce nga subo palundungon niabot sa 7 ang natalang namatay nga mga residente tungod sa nahitabo nga linog unom ni ana ang natabunan sa nidahili nga yuta samtang ang usa ka senior citizen nga bedridden matud pa nga nadaganan dihang nahugno ang iyang gipuy-an. Sara. Kaya salamat ug amping mo diha, Argil, relator.